Chips ba yan? Ang chips ko ni tawag na chips. Nasa to ang french fries kay American man ta. Hello bayan, maayong ayos sa inyo tanan karon. Welcome to our vlog, Baruk Antakya. Today is a special day kay Australia Day karon diri sa Amua Bayan. So, manggawas ta karon, tang-aw na tong sa gipangbuhat karon sa mga tao, lalo na init kaayo. Mostly ang mga tao naa karon sa beach. Dito nila magtampisaw. So tao na tug makatampisaw ta karon bayan. Ligyud kalimtan ang tubig karon bayan kay tungod sa kainit. Tapos tanga na to, pila nakaka-degrees karon? Tanga na to, pila ka-degrees karon Barok? 36 degrees init kaayo. Oh, init kaayo. Init siya kasi. Mga tao karon nasa dagat nasa sila dagat. Karon, nangaligo, nagpahangin. Mo mga tripping sa mga puti. Mga Australiano, basta Australia Day, mag-barbecue na sila. Mag-duas dagat, bye-bye, hinana. Ayaw pod kalimti bayan ang inyong sunglass kay pertik inita kayo para di madaot inyong mata. Kailan daot og mata pareho nako. Okay, kailangan gyud bisag galig dili daot ang mata, kailangan gyapon ato ang ampingan. Diba? Ay na naman dyan. Diba? Oh, sige, ready na ka Barok? Ready na ta. Wow, look at that traffic.
bayan, lunch time na dire. Mag fish and chips lang ta. Isa din sa mga kahiligan sa mga Australiano dire bayan ang fish and chips na madali-dali lang kaon. Pilipay na sila basta fish and chips. Talabayan, mamalita og fish and chips. Nakapalit lagi ko bayan. Pagkataas kay ang linya bayan ay. Hanggang kay na malit karon kay tungod Australia day. So nara kong ipalit bayan. Mao na ni bayan ilahang fish and chips. Mao ni ilahang all-time paborito sa mga Australiano bayan. Kauno nila basta Australia Day or maggawas-gawas o mao ni ang Australia Day bayan. Fish and chips. Fish and chips ang sa among panir karon. Not this one, this one mine. Oh! Mao ni mga kaibigan man sa mga Australiano basta manggawas sila. Mao ni ilahang madali-dali kaon. Kung sa tuwa pa Parang mga nasa street foods. lechon manok, no? Wala na. Lechon manok, inana ilaman, madali-dali na sa mga kanto-kanto. So mao ni siya podre sa Australia. Labi na mag-celebrate o Australia Day. Mao ni kanilang hilig This is what I do when I celebrate. chips ba yan? Ang chips mo ni tawag na chips. Pero sa tuwa, French fries kay American man ta. Siya. American? Wala sa tay kanon karon ba yan? Wala sa rice. Nani lang ang muhang buhat na mo dre bayan basta public holiday. Walay trabaho karon so relax lang sa. Salamat kayo sa pagtanaw. Bye!